Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 17 sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 8, versikulo 4 ngadto sa 15. Daghang mga tao nagikan sa kalungsuran ang nangadto kang Hesus ug sa nagkapundok na sila iyang gisugilon kining sambingaya. May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas og mga binhi samtang nagsabod siya. Pipila sa mga binhi nahulog diha sa agianan. Gitunob-tunoban kini sa mga tawo ug gituka sa mga langgam. Ang uban nahulog sa yutang batuon ug sa pagturok niini nalaya kay walay tubig ang yuta. Ang ubang binhi nahulog dapit sa mga tunokong sagbot. Ang mga tunokong sagbot mitubo uban sa binhi ug mituok niini. Og ang ubang binhi nahulog sa maayong yuta. Mitubo kini og namungag usa ka gatos kapilo. Unya midugang si Jesus pag-ingon, busa pamati kun may dalunggan kamo. Unya nangutana ang mga tinun-an ni Jesus unsay kahulugan sa maong sambingay. Og mitubag si Jesus, ang pagsabot sa mga tinago mahitungod sa paghari sa Dios gihatag ko kaninyo. Apan sa uban gihatag kini pinaagi sa sambingay aron kun mutan-aw sila dili sila makakita ug kun mamati sila dili sila makasabot. Mao kini ang kahulugan sa sambingay. Ang binhi mao ang pulong sa Dios. Ang mga binhi nga nahulog sa agianan mao kadtong mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Dios. Apan mitungha ang yawa og misakmit niini gikan sa ilang kasing-kasing aron dili sila mutuo og maluwas. Ang mga binhi nga nahulog sa yutang batuon mao kadtong nakadungog sa mensahe ug malipayong midawat niini. Apan wala kini makagamot, mituo lamang sila sa makadiyot ug unya namiya sa panahon sa pagsulay. Ang mga binhi nga nahulog dapit sa mga tunokong sagbot mao kadtong namati sa pulong sa Dios. Apan ang mga kabalaka ug mga bahandi ingon man ang kahilayan niining kinabuhi, mituok kanila ug tungod niini ang ilang mga bunga piyasot. Apan ang mga binhi nga nahulog sa maayong yuta mao kadtong nakadungog sa mensahe ug kinasing-kasing nga midawat ug mituma niini ug mapailubong nagpadayon hangtod nga namunga sila. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.